divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol o magpabuniyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga suking tigpaminaw niya nasab kining tulumanon, ang babae nga akong gihigugma, the woman I love. Opus kiabon, nos pagtumaan ng inyong sulugoon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Kagahapon, ato magyong gisaad kaninyo nga karon, atong sugda na ang pagtuki may labot na sa bunyag. Basi po ni sa pangutana, inadawat nato pinagi sa text. Usa ka text message nga sa diha ra gyud ko gahangyo nga ato na lang yung himuong tema. Usa ka tema gyud kay medyo taas ang pagtuki niini. Hinaot nga kadtong nangutana nagkaron no. Naminaw haron nga makahatag gyud ta no sa imong gipangayo diha sa imong pangutana. Mao lagi ato dayong gibasa ang buhat no kapitulo 2 tudling 38 di naghisgot niya ng sakramentoha no bunyag sa tinuang katoliko gitawag sakramento tungod kay sumaybot pasabot niya ng sakramento. Sakra means balaan, ment but pasabot niya na timaan.
makita nga timaan nga nagpasabot og grasya, pagpahinabo sa grasya nga gikan sa Dios. Sa Biblia daghan man kayong mga timaan nga makita, di ba? Nga nagpaila nga ang Dios mipuyo jud dinhi kanato. O ang sanctifying grace lagi, ang grasyang makasantos anaa gyud sa atong kaugalingon. Ang maayong relasyon masiguro nato nga anaa. Ngayod kanato kung dunay mga timaang makita diha sa atong mga gimbuhaton sa pagtuo nga nagpaila nga anaa gyud ang Dios sa atong kaugalingon, sa atong kasing-kasing. Mao malagi na instruction, no? Hindi gyud nato kanabang matakasan o di kita kaikyas nini. Kita nga nagtuo nga kining Biblia kung Sagrada Eskriptura linamdagan sa Dios nga mao niya itong gabayan diha sa pagkinabuhi. Ingon nga mga matuuhon mao nga taghaan gyud nato ni siya og bili. Matud palagi no sa atong gibasa, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Mao na nga kinahanglan kita magpabunyag kay lagi mao may paglinis sa atong mga kasalanan aron kita pasayloon gikan sa atong pagkamakasasala. Sa ato pa kung kita gitubos ni Kristo sa cross, katong atong tema kagahapon, dili ni dawat limpyo lang nga wa na gyud tay buhaton, no? Nga magtara na lang ta, maglingkod-lingkod na lang, maghigda-higda na lang way buhaton, dawat limpyo. Dili ngon ana, no? Dunay mga ipabuhat ang Ginoo nato, ayha pa nato madawat gyud ang iyang pagpanubos nga libre. Dunay mga rekisitos aron ma-avail, no? Madawat na to, mas sinati na to, maangko na to, magkinabuhi na to ang maong pagpanubos. Madangat pas itong kaugalingon, tagsa-tagsa kaugalingon. Kumbaga sa balay, no? Gusto magyuta diya sa itong mga panimay nga limpyo. O dunay abog-abog na diya sa itong salog, sa bongbong. Mangita dayon tag mga kahimanan sa paglimpyo. Kay gusto kita nga itong panimay limpyo. Mao malagi sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyanos, nahiago man kita sa mga katalagmang espirituhanon, mga tentasyon sa yawa. Nagkabuhat mangyod kita mga kalapasan na tubangan sa Dios, mo ang kinahanglan malimpyo kita. O ang paagi niini timaang makita nga kita mapasaylo sa Dios, mao kini magpabunyag o magpabautismo. Pero mao lagi ang atong simbahan, ang babae nga gitumbok niya atong tulumanon, nanudlo mahitungod ni ana sa bunyag. Pero hangtod karon daghan sa atong mga kaigsuonan nga nahimulag nga wala makasabot, no? Wala nila madawat ang pagtulunan sa maong babae. May labot na sa bunyag o bautismo. Sana ni ana lagi kanang may labot na sa pagbunyag sa bata. Matod pa nila nga supak na sa sumala sa Biblia. Kay kung atong basahon ng Marcos 16 tudling 15-16, ang kandidato sa pagabunyagan kinahanglan mangyud nga walihan una, sangyawan sa ayha bunyagan. Kunya nganong ganang bata diretsoon magbunyag wa may wali-wali. Kinahanglan pagyud patuhuon ang bata. Mas maayo nga atong basahon ng maong tudling mga suking tigpaminaw to make it clear, no? Way kapin pagyud, no? Walay kulang. San Marcos Kapitulo 16 tudling 15-16. Kay atong basahon. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyaw kining mahayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo og magpabunyag o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo silutan niya.
Ang pagtuo kinahanglan man das bunyag. Ang bata wala pa may pagtuo nganong bunyagan man. O isa pa, ang bunyag mo may pagpapas sa sala. Ganito put diha kanato. Unsa may papaon diha sa bata nga wa pa man siya sala nga kaugalingon. Nganong bunyagan man ang bata nga wa pa man ay sala. Dili angay limpyuhan ang dili bulingon. Ang bulingon lamang mo'y hangay limpyuhan. Mao na nga matod pa nila no, sa itong mga iksong nahimuag. Gani ako mismo usapod unta ko. No? Sa riyang wapo ko kasabot ani. Nga naman tuod na no? Ay kinahanglan man ang pagtuo ay habunyagan. Walihan una ay walihan patuhuon ya human mutuo ay ang bunyag. Ug unya ang bata wa pa may salang nahimo nganong hugasan man. Wa pa may sala lagi siya. Wa pa man siya buling. So wa kinahanglan ang bunyag niya diha sa bata nga masuso. Mao ni ang atong tubagon pag-una, no? Tagaan og katinawan. Kay lagi kung ang usak ka pagtulunan, dili masabtan, nya dili malinawan ang mga naminaw. Ang resulta mao nga muadto kita, mangita kita sa mga mensahero nga mutudlo gyud sa mga pagtulunan klaro dayon matubag nga itong mga pangutana. So mao mga suking tigpaminaw, naghangyo ko kaninyo nga paminawag yun ninyo nga itong paghisgot may labot na niini karon. O gunya dahi tuod no, sa dili pa ato po unyang isunod kining may labot sa paagi sa bunyag. Kay kanang bunyag o bautismo sa Grego niya na nga baptizo nagkahulugan no kanabang pag-immerse o pagtusmaw. O yang ano man nga mubunyag ng Katoliko pinagi man sa pagsabli o sa pagbukbo o sprinkling ba nga kanang baptizo no sa Grego bunyag itusmaw man yang anong isikan raman ang atong ulo. Sumuna no ayuhan ninyo pagpaminaw ni ang atong tulumanon karon mga suking tigpaminaw. Unang punto no mga suking tigpaminaw. Kung atong pasignunutan ba ang barahan sa atong mga igsoon dias pagtuo ba sa unsay mga nahisulat sa Biblia. Muingon ta nga, Brad, kung ang usak ka mensahero manudlo gani og wala dias Biblia, dili gyud na angay tuhuan. Kung ang usak ka magwawali o pastor ba, ministro ba o usa ka pari manudlo galig wala sa Biblia, dili gyud angay tuhuan. Dili gyud angay tuhuan. Pero hinuon no, sa tinuoang Katoliko, di man gyud ingon ana gyud nga pagka-panudlo ba nga. Kung wala sa Biblia, di na gyud tuhuan. Kay sa Katoliko nga baruganan, mao man nga the Bible is not the sole basis of our faith. Ang Biblia dili mao'y bugtong giya sa atong pagtuo. Tinuod nga ang Biblia gabayan sa atong pagtuo pero dili kay Biblia lang. Mao gani atong timanan. Kay dunay mga pagtulunan nga wala giklaro sa Biblia litra por litra. Apan maklaro na diha sa apostolic tradition. Sama niya ng pangurus. O gani, sama ng kumpisal. Gani, mabot punta sa tema niya na ganang kumpisal. Anong mga kumpisal tagpari? O atong timanan nga, ang atong Ginoo sa pagtukod niya sa iglesia, giing na niya ang iyang mga kanabang teachers, nga iyang ipangpili, magtutudlo nga. Kanang bisan unsay inyong idili diri sa hutay dili nako sa langit. Ay inyong itugot usab nako sa langit. Ugunya sa San Lucas 10:16 nagingon siya, ang naminaw kaninyo naminaw kanako, ang wala maminaw kaninyo wasab minaw kanako. So it denotes kung gusto ta magmatinumanon sa atong Ginoo, magmatinumanon usab ta sa iyang mga sinugo.
sa mga tao ngayang gisugo. Para dili makaingon ng atong Ginoo nga usa ta kabakakon. Kay basin baya pangutan-on ta niya, "Dong, day, ituo ba ka nako?" Ang atong tubag dayon, "Oh, tuo ko nimo Ginoo." Ingnon dayon ta niya, "Bakakon ka. Kung nituo pa ka nako, nganong wa man nimo tuhoy ang ako mga sinugo." Ho lagi kay ningon man siya sa San Lucas 10:16, "Ang naminaw ninyo naminaw kanako, ang wa maminaw ganinyo wasab minaw kanako." So aron dili ta mahimong bakakon, kung pangutanon tas Ginoo gani nga nituo ba kanako, kinahanglan tuhuan sa pud nato ang iyang mga sinugo, ang iyang simbahan, the teaching church, ang simbahan nga nagapanudlo. Kay mo may iyang giingnan panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ng waling maayong balita. So aron di ta mahimong bakakon, mutuo ta ug unsay panudlo sa simbahan nga kadto pong tinuod gyud nga gitukod ni Kristo, dili nang gama-gama lang og taong sang magkanato. Kay si San Pablo nagingon sa unang Timoteo 3:15, ang iglesia o ang simbahan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran, the pillar and the foundation of truth. Haligi og sukaranan sa kamatuoran ng simbahan. That's why mo ginaman nalinghog kita sa mga opisyal baruganan sa simbahan. Dili noon tong personal lang, no? Tudlo-tudlo lang pipila, no? Nga dili gyud opisyal, no? Kay posible man pud magkamali ang panudlo sa kapare o bisan sa obispo nga iya-iya ra pong kaugalingon. Pero kung ang iyang panudlo gali base gyud sa magisterium o the teaching church, kadtong pagtulunan nga lamdag sa Espiritu Santo, hangay gitang manalinghog na mga suking tigpaminaw. Kaya ang Espiritu Santo naman po'y atong makundrana kung di na to padalinghugan, no? Nagkaroon sugdan dayon nato, no? Mga suking tigpaminaw, kanabang gingon nga ang bata dili angay bunyagan kay di pa man mawalihan, wa pa man ay pagtuo. Ato sang tun-an, kinibang pagtuo dili man ni usang kaklase, no? Kay kung atong ayuhon jud pag kinibang sabot kining nahipatik jud sa Biblia, kining atong istorya sa kaluwasan, kining pagtuo adunay duha ka klase. Kanang gitawag natog inborn o acquired. Atong klarohon na, ang pagtuo duha ka klase, inborn o kanang acquired. Para sa na sa kanabang ingnon talang diferensya sa katao sa kabata. Doon na may moingon ta nga kanang diferensyahan niya inborn, dili niya na na-acquire. Niya mingon puta kanang iya ang sakit na acquire lang na niya, dili gyud na inborn inana. Ang pagtuing unana pod doon ay inborn nga nadala gyud na niya sukad siyang pagkabata. Bisan na pagali siya sa taguangkan siyang nanay, naana na niya. Pero kanang pagtuo nga resulta sa wali, kanang walihan ta mo na acquired, no? Kanang mawali nimong pastoro sa kapari, tudluan ka din, nakabaton kag pagtuo mo na acquired faith. So di na siguro nako i-explicar pa kanang gitawag natong acquired faith, kanang tudluan ka din, mutuo ka, nakabaton kag pagtuo mo na acquired, no? Siguro dili mo mulalis nako yan ang pagtuo nga acquired. Pero kanang inborn faith, siguro mulalis mo na ko anak kay wapagali buot, mingon nagkabiritas nanay pagtuo. Well, kanagong pagtuo nga inborn, dili na lagi acquired. Kanang pagtuo nga inborn, kana bang ang definition niya na, no? Ato, wala bagyo ko exact definition na, no? Pero akong ma-explicar lang. Kung atong balikan ba si Adan ug Eva ba, silihang wala pa nahulog, no? Wa pa magpakasala. Unsa may naa nila. Sa dihang wa pa sila mahulog, wa pa sila magpakasala, unsa may naa nila. Ang naa nila mao nga naa nila ang grasyang makasantos. But pasabot mayong relasyon ngadto sa ilang magbubuhat ang Dios. Dunay closeness ang tao nga iyang gibuhat, no, sa Dios o siya mismo. Sumunay gitawag nato og kanang inborn faith. Naka sa estado ba diin nahiusa ka sa Dios.
Kung mayong kay kag nahiusa ka sa Dios, meaning na kay pagtuo. Kay bisan ikaw karon no. Mayong ka, Brad, nahiusa ba ka sa Dios? Mayong po ka, oo. Imposible kayo wa kay pagtuo nahiusa ka sa Dios. Di ba? Imposible kayo nga mayong ka nga nahiusa ka sa Dios nyo kay pagtuo. Oh. So, si Adan ug si Eva, sa diyang wa pa sila mahulog, ang maayo nila nga relasyon sa Dios mo na gitawag na to nga naa sila kanang gitawag og ang maayo nga relasyon gitawag na to naay pagtuo nga inborn, dili ka na bang kanang acquired. Ang maayo nga relasyon sa tao nga binuhat sa Dios mo man di man ta makaingog way pagtuo na inborn. Kaya ang grasyang makasantos tapot na diha nimo. So, di ka makaingon nga way pagtuo. No? Ang kanabang mayong ka, kanabang generalmente nga wa kay pagtuo. Natingali mo ingon ka nga gamagamar man na nimo veritas, invento raman nimo aron mapanalipdan ang bunyag nga Katoliko, bunyag sa bata. Well, atong sulayan kung gama-gama raman ako, no? Kung wa ba tayo gibasihan sa Biblia ni Ana, no? Mga suking tigpaminaw. Una na ito pagbasa pananglit ang San Marcos, Kapitulo 9, Tudling 36. San Marcos 9, Tudling 36. Ato tayo ning basahon kung ato na makita. Gaya niya, no? San Marcos 9:36. Unya gikuha niya ang usa ka bata ug iyang gipatindog sa ilang natubangan. Ug iyang gikugos ang bata ug mingon siya kanila. Ang mudawat sa kabata nga ingon niini sa akong halan, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Oh. Dayon lukso renta sa Tudling 42 mao gihapon nga kapitulo. Oh. Og mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako, mayo pa sa katawo nga higtan o usa ka dakong gilingang bato ang iyang liog o itambog siya sa dagat kaysa makaangin siya sa kanila nga mahimulag kanako. Usa kuno unsa ikingon sa atong Ginoo, Marcos 9:42. Og mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako. Oh. Tingali mo ingon ta nga dili man na klaro basig nananay buot. Oh, nawalihan na yun na sa Ginoo. Oh, may yun way klaro na kay dili man na masuso. Mga dagko naman ang mga bataan, nawalihan naman na. Pwes, mangita taglain, no? Pero wa ang pudgingon diri nga kining mga bata tanan diri puros na naibuot, no? Manawalihan na, pud giklaro, di ba? Mahulog ra pud niya ng subjective, no? Kung mo decider ta mo hukom ta nga puros pagdagko ng mga bata. Ha? Di ba ito kaingon na kaya umatang kita? Ya di po ko kaingon nga doon na kayo masuso. Kaya po ko kita so tabla rata. Way mo daog na ito ana, no? Kung ihulog na ito nga objective ang atong pagkunahuna, no? Dili na objective, puro subjective. Kaya umatang kita. Di ba? Oh. So, mangita ta siguro kanang klaro ba yun nga naagay masuso. Nga masabot nato nga naagay pagtuo. Nga dili nato mahuna-huna nga acquired kay kana laging masuso. Di pa man na makatuo nga kanang acquired kay o pa man ibuot. Di pa man na kabalansi. Nga kana maayaw kana dili. Di pa kabalansi ang bata ng masuso. Oh. Pero kung doon natin mabasa sa Biblia nga masuso gyud kanang puya nga nagpasabot uy naa na day siya maayong relasyon sa Ginoo. Oh, yan rin siya pagtuo. Siguro, di na mo kisi-kisi ni Ana, no? Di na mo ingon nga, huy, nasayop ka veritas. Okay, itong suwayan. San Mateo, Kapitulo 21, Tudling 16. San Mateo, Kapitulo 21, Tudling 16. Asan na ba to? Oh. Okay, diara. Busa mingon sila kang Jesus. Nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag, oo. Nakadungog ako. Wala ba day kamo makabasa ni ining bahinas kasulatan nga nagingon? Ang mga bata ug ang mga masuso
gibansay mo sa paghalad og hingpit nga pagdayeg kanimo. Unsa ko no, pagasuking tigpaminaw nga ato yung Ginoo may namulong ani no. Ang mga bata ug ang mga masuso gibansay mo sa paghalad og hingpit nga pagdayeg kanimo. Sa labtunon gini. Kay basin biyag dibateho nimong Ginoo ani ba nga. So ang pagbansay ng batang way buot, masuso. So ang pagtudlo nimo ana, basig yung nanao nimong Ginoo ba. Ayaw literala. Kay kung natong tun-an ng teolohiya sa Dios, di lang kay imong masens nas pinagi sa kanabang with makapkap lang nimo with a kanabang intelligence nga kanang imong makita gyud or mabati nimo o mabalansi nimo pinagi sa pangunahuna. No way. Kay kanang nitaput nga grasya nga ni Adan ug Eva sa wala pa sila mahulog o magpagkasala, maayong relasyon. Muna maisip na ito nga, naa ang faith na ang pagtuo nila. Pero ila lang na naluwatan, kinagpagkasala man sila mo nang na zero balance. Wa na sanctifying grace mo nang wa na zero ang pagtuo. Itong ilang giluwatan ang sanctifying grace, nawala ang pagtuo mo nang kinahanglang ibalik. O nang kinahanglang ibalik. Niya duhara ba ka klase, nga mabalik ang maong pagtuo. O ang bunyag ra ba mura ba kinahanglan ra ba? Yang mabalik mong pagtuo. Niya kung dako na kinahanglan acquired patuhuon yo gaw nya ako nya nang eksplikar no gayo no unsa nang naa kay kung di na maeksplikar na mahulog na gihapong mahanging. O gani mga suking tigpaminaw gihisgutan po na sa Salmo kapitulo 8 tudling 1 ngadto sa 2 no. Maulagay ninyo kalimti kining Mateo 21:16. Nga ang mga bata ug mga masuso gibansay sa paghalad ug hingpit nga pagdayeg kini mosto pa makadayeg ng bata astag masuso. Sa unsang bagay nga makadayeg ang masuso dili na literalon nimo nga uy musulti nga nagdayeg ko kanimo Ginoo ana sa diha. Di pa man maka sulti ang bata nga kanang makaistoryang makasabot ka. Pero gipasabot na nga gibansay na. Yung gibansay na sa panaan yang faith. Pero kanang pagtuho lagi, di lagi na kanang acquired, inborn. Kanang maayong relasyon, tali kaniya og sa Dios. Mao na mga suking tigpaminaw. Atong buti pasupot kanang maayong relasyon tali niya og sa Dios. Kaya pa man sinahimong sala ngayang kaugalingon. So dunay say kanang maayong relasyon. Mao na mga suking tigpaminaw. Yan dito makaingon nga wala gyud kini bang pagtuo ang bata. Walay pagtuo ang bata nga acquired, pero ang inborn naa. Sama ning ipasabot sa Mateo 21:16. Og Salmo 8:1 ngadto sa 2 di ko na lang nabasahon no. Kamo na lang basa ng Salmo 8:1 ngadto sa 2. Ug unya kung atong basahon ang Hebrehanon kapitulo 11 tudling 6 no. Unsa may itong babasa diri no. Hebrehanon 11 tudling 6. Gingon walay makapahimuot sa Dios kun walay pagtuo. Walay makapahimuot sa Dios kun walay pagtuo. Na. So kinahanglan yun ang pagtuo. Unya kadto laging gibasa nato sa San Mateo 21:16 nga ang usag ka masuso o ang mga masuso gibansay na sa pagdalayeg sa Ginoo sa tupa masabot nato nga makapahimuot na dahil sa Diyos. Kana galing gingon sa Biblia nga gingon nga ang Diyos ang Ginoo ningon nga siya no anaa sa mga gagmayng bata no. Mahayo ang iyang buot sa mga gagmayng bata. But pasabot nga naay pagtuo ang bata. Ila ang gingharian sa langit. Kung dili acquired lagi inborn ang naa nila nga pagtuo. Una, sa Mateo 21:16, klaro kayo nga makapahimot naman yung matang masuso sa Ginoo. So dita kayo ng walay pagtuo. Pero kanang klasas pagtuo inborn. Maayong relasyon niya tali sa Dios kay wa pa man siya nahimong sala ngayang kaugalingon. Di ba? Batang masuso na ba na sala ngayang kaugalingon? Wala oy. Sumaw na mga suking tigpaminaw kung kanamoy atong basihan nga
kinahanglan ng pagtuo ay bunyagan ng bata kandidatus bunyag. Ngano? Kinay pagtuo ang bata kanang inborn. Oh. Tingali mo yung ka nga, kanang giingon sa San Marcos 15 nga 16, ang pagtuong gikinahanglan sa bunyag kanang acquired man gyud, kanang walihan man gyud, patuhuon ay bunyagan. Kay klaro man na Marcos 16:15 nga 16. Boy no. Atong itudlo paghayog unsay gitudlo sa Santa Iglesia Katolika may labot na niyana. Ingon na ni mga suking tigpaminaw. Sa kasugod sa mga masuso ug kanang mga dagko na, ang sala sa mga dagko na ug ingnon dalang ang sala pod bata nga masuso. By the way, mano mayon mga kabiritas na nanaday sa lang batang masuso. Well, ato sang i-qualify, no? O ato sang tunan. Kay human good mahulog ang unang tao adan og Eva, ang grasya na luwatan. Unya na panunod ngadtos mga kaanakan. But pasabot ang sanctifying grace na wala. Ang sanctifying grace na wala nuluwatan ni Adan ug Eva mo na nga napanunod. Kanang gitawag na tog absence of grace, ang pagkawala na grasya, mo na gitawag na tog original sin. Salang panulundon. Kay duha man ka klase ng sala nga gibuhat o actual o kanang sala nga panulundon kon original sin. Nya moingon siguro mo unsa may basihanan nimo sa Bibliana Veritas. Nga dunay original sin. Kaya nga mong nahibawan actual sin raman kanang sala nga gibuhat sa tao. Well, hinay-hinayon nato ni. Unahon nato ning sa Roma Kapitulo 5 tudling 12. Roma 5:12. Okay. Gingon no sa Roma 5:12. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa katao ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mi kaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Di ba mga suking tigpaminaw kung wala pa gyud magpakasala ang tao, wa man gyud kamatayon, di ba? Kay destinasyon eternal life man. Oh. Pero the fact gani nga ang bata mamatay, ang tao mamatay, yun na gyud isa. Yeah. Oh. Kanang batang masuso, mamatay man na. Di ba? Labi nagdili mayo pag akatar sa inahan. Oh. So makaingon ka nga naisa. Pero unsa nang salaa, original sin lagi na kung dili pa mabunyagan na agyo na niya. Kaya ang bunyag mo may pagpapas lagi sa tanang matang di sala. Na kini laging sa Roma 5:12, klaro kayo. Nakasulod sa kalibutan ng sala pinagi sa katawag ang sala nagdalag kamatayon. The fact nga ang batang masuso pwedeng mamatay, so naisala ang bata. Oh. Kay kung wapay sa ang bata di siyang matay. Di ba? Kay ang wages of sin is death. Ang bayad sa pagpakasala maong kamatayon. Di ba? So kung wise sala ang bata, so di siya matay. Oh. So mga suking ding paminaw. So ang batang masusugali, kandidatus kamatayon. Kung dunay diferensya, so meaning na siya sala. Pero kanang sala nga na niya, dili gibuhat niya. Dili lagi gibuhat niya. Kaya di pa man siya kahimog sala siyang kaugalingon wa pagod siya buot. Gitawag na to nag-original sin. Kanang original sin ang buot pasabot ang absence of grace, ang pagkawala na grasya. Kiniya. Na sa unsang paagi na to na mapanag-ing mga suking tigpaminaw. Sama ni sa kanabang pananglit usak ka hinibang magtiayon niya adunahan. Usak ka adunahan kayong magtiayon. Ugunya dunay mga anak. Ingnon talang mga 5 kabug anak. Nya dato guys nga tanan ay mga negosyo, unsa pa diha mga business establishments. And then sa ilang kadato, ila bang giwaldas-waldas ang ilang kwarta, ang ilang gitigayunan. Ingnon talang sa istorya ang mga bata wala mo apil og waldas-waldas kay ingnon talang mga gagmay pa kayo. Dayon ang ginikanan ra mo'y nag-usik-usik sa katigayunan. Ang bana, sugal, madyong, nya tupagis bulangan. Ang asawa mo po, sigarilyo, ana, suri-suroy, kahilayan, sana sa disco, ana. Dayon ang negosyo, giusikan, ana, wala ayuhag dala. Sa laktod nga pagka-istorya, niabot ang panahon nga nabangkarota ang ilang nga negosyo.
Nahulog sila sa kawadon. Dayon karon kinsa may atong pasanginlan sa kawadon nga ilang na sinati karon. Di ta magkapasangil nga to sa bata kaysa istorya lagi, ang data lagi sa istorya nga gihatag, wa man mo pilang mga bata pag usik-usik ang ginikanan raman. So di ta makapasangil sa mga bata sa unsay nahimos ginikanan. Kay di man sila mo'y naghimo. Pero ang sangputanan sa ilang gihimo mapanunod ngadtos mga bata, di ba? Unsa man ang kawadon unya. Ang kawadon, ang kapobrehon ngano? Wa naman, napurdoy naman. Mapanunod ngadtos mga anak ang kawadon. Ingunana pod ng original sin. Absence of grace, ang pagkawala na grasya mapanunod ngadtos mga bata. Mahikawan yan ang sanctifying grace. Mo nay sala nga nas batang mga masuso. Original sin. Mo bitaw nga sa Roma 5:12. Mo na, di klaro, nakasulod sa kalibutan ng sala pinaagi sa katao ang sala nagdalag kamatayon, busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan. Apil ang mga masusuan mga suking tigpaminaw kay nakasala man ang tanang tao. Wa gyud giapil diri nga way labot ang mga masuso. So mao na mga suking tigpaminaw, timan-an nato na duha ka klaseng sala, original ug actual. Unsay sala nga nas batang masuso? Original sin, kanang pagkawala na grasya na panunod gikan sa ginikanan. Pero ang batang masuso timan-an nato wala gyud sala nga aktual. Unya kana laging bunyag pagpapas mo na sa tanang matang sa sala, ma-actual man o ma-original sin. Mao na. Unya kana laging bata nga masuso, dili na kinahanglang walihan nimo na kung imong bunyagan ngano. Wa pa man siya isalang aktual. Kung dako na siya isala nga kaugalingon, mo na nga kinahanglan tudluan siya, walihan siya, pahibawon siya nga kanang salaan nimo dong daday kidako ka naman, kuhaon na to na mo nang sangyawan gyud kung dako na. Kay naa naman siya kaugalingong sala nga nabuhat, actual sin. Mo na nga repirido sa mga dagko kinahanglan gyud walihan o naaya bunyag. Mo bitaw kung kamo gusto mo magkatoliko, di mo bunyagan ritso. Di ba? Tudluan sa gyud mo, ikatikay sa gyud mo. Ayha mo bunyagan kay dagko naman. Pero kanang batang masuso, ang logic ana, ang rational nganong di kinahanglang walihan, ingon ani mga suking tigpaminaw. Kay wala pay actual sin ng batang masuso. Kay kanang original sin, timan anato matud pa ni San Agustin nga nganong bunyagan ng batang masuso nga di na walihan, kay kanang original sin nitaput na sa bata nga wa siya pahibaw, may katarungan nga kuhaon na nga di po siya pahibawon. Mo nay argumento ni San Agustin mga suking tigpaminaw. Pero kung dagko na kinahanglang walihan, yun kay na may salang nahimo na commit actual sin. So liable naman ka. Yan ang salaa. Kay imo man na mo nang kinahanglang tudluan ka, pahibawon ka nga kining salaa kuhaon ni. Mayon ka kuhaan ni kay ako ni kagalingon. Nahimo. So, walihan ka, tudluan ka, aya ka bunyagan kung dako na ka. Pero kanang batang masuso, unsa may naas batang masuso, wa pa siya nahimong sala nga kaugalingon. Ang naa niya, original sin. Unsa lagi ng original sin? Absence of grace. Ang pagkawala na grasya, kinanglang limpyuhan as bunyag, iuli ng grasya, pinagis bunyag. Tanang matang sa salagod, makuha ng bunyag. So, kanang original sin, kung pagkawala na grasya, kung mabunyagan ng batang masuso, ma-erase na sa tapan mo, balik tong sanctifying grace nga na niya. Bag-o na dahil siyang pagkatao o born again. Bag-o naman siya. So, mao na mga soaking tigpaminaw. Mo na nga, ang Katoliko, kung bata galing masuso may bunyagan, di na kinahanglang walihan nga no. Anong imo pa man ang pahibawon nga nitapot ng original sin niya, nga wa man siya pahibaw, may katarungan nga kuhaon po na nga di siya pahibawon. Pero kung dako na pahibawon yun, kinaan na may nakumit nga iyang kaugalingong sala. Liable man siya. Ang batang masuso, di man na liable anang salang original sin, kaya di man sila gihimo ana, ang unang ginikahanan man. Ang ila, napanunod man nila ang gibuhat sa ginikanan, ang pagkawala na grasya. So dili tulobagon sa mga batang masuso ng original sin.
Tulubagon sa mga ginikanan mo, nang ginikanan mo yung bunyagin ng akong anak, dre. Tulubagon mo, ginikanan unang ginikanan. So, mao na mga suking tigpaminaw. Niya, wa pag yun mabasa sa Biblia nga, dili angay bunyagan ng bata. Wag yun mabasa sa Biblia, no? Kung wingon ta nga, tanang itudlo na sa Biblia, na, ako maningil yun ko, no? Kanang mga minsahero gali nga nag-ingon nga, kinahanglan tanang itudlo na yun sa Bible. Be, mangutana ko ninyo, na ba sa Bible nga ang batang masuso, dili angay bunyagan? Kaya ko, tugay-tugay naman kong binasa sa Biblia, wag yung ko'y nabasa. Gikan sa kining Genesis, paingos pinadayag. Nga bisag usalang yun katudling nga nag-ingon, dili angayang bunyagan ng batang masuso. Wag yun. Asar ako nakadungog ana, kana lang mga detractors sa tinuhang Katoliko. Kana lang mga detractors sa pagbunyag sa bata. Gani sa akong panginsusi mga suking tigpaminaw, kana galing pagsupak niya ng bunyag sa bata. Kuana, nagsugod na dito haras mga ika-17 nga siglo. Itong panahon sa katong pagtunghaan ng mga anabautismo, ikanapulog unom kagatusan katuig di ay, no? 1600. Okay, katong pagtungha sa anabautismo, yan naman tos mga ikanapulog unom kagatusan katuig. Gani giingon, no? Gikan sa kanabang libro sa usa ka protestante, no? Ang Lutheran Encyclopedia nagaingon usab. Gikan sa apostolikanhong panahon hangtod na sa pagtungha sa anabautismo, sa ikanapulog unom kagatusan katuig, ang doktrina sa pagbunyag sa bata walay usa nga milalis. Sato pa kana dayong pagtulunan nga dili angay bunyagan ng bata, awahin na bag-ong pagtulunan na. Wa na gitudlo before anang tuiga. Tinuod man gyud, tanawa basahang history. Kay 1500, 1400 bansay na yun nagbunyag bata. 1300 na pagka baga na kay bunyag sa bata anak mga suking tigpaminaw. Wa gilalis anang bunyag sa bata. Kanus ara na mi tumaw ng mulalis anang makiglantugi anang bunyag sa bata. Karon na diha na nagsugod-sugod sa matud palagi sa tong gibasa, ikanapulog unom kagatusan katuig. Dili ni kuan ha reference nga Katoliko kay protestante man nga libro. Hinoon basin mingon naminaw Lutheran man na kanang Lutheran Protestant uyon man na sila nga bunyagan ng bata bitaw. Kay bisan tuod ni rebelde tos Martin Luther nahimong amahan sa mga protestante, pero wala niya tanan supaka ang pagtulon ang Katoliko. Naalay pipila nga iyang gisupakan sama ng purgatorio, kanang pagtuo sa Santo Papa, pagpailalom, uban pa, no? Hinoon doon na tayo separate topic po na. Pero kanang bunyag sa bata, wala ginasupakan ni Martin Luther, no? Una kanang protestante nga Lutheran, di na sila supak bunyag sa bata. Kay lang supako nila nga klaro man po silang studio. Nga ang bata kandidatos bunyag kay dunay original sin. Salang panulundon o absence of grace. Minyabasin mingon ang atong mga igsoong naminaw karon nga unsa may mga tudling sa Biblia Veritas kanang batang masuso na agi original sin aron kinahanglan yung bunyagan. Okay, gawas atong Roma 5:12 napagiklaro sa Lamentaciones 5:7 o Lamentations 5:7. Basahan ninyo na, di ko na lang naging mapikha na putas oras. Kamo na basa anyway, gitagaan mo na kong tudling Lamentaciones 5:7 nga ang mga batang masuso natapta na niya na. Unya kining Salmo 51:5 ako gining basahon. Pahala na anyway kung di nato ni matiwas karon napayugma, no? Ako ning paninguhaon nga tulo lang ka session nato gini mahuman, no? Siguro Miyerkules, no? Kining may tungod sa bunyag. Kaya di yun ako ni dali-dalion kay kung dali-dalion ako ni di niya mo kasabot. May pahinay nga masabtan kaysa paspas nga dili masabtan. Mao gyud akong prinsipyo kung manudlo nako, no? Bahalag hinay basta masabtan kaysa paspas dili masabtan. Salmo 51:5. Sahon na dun eh. Okay. Ano ba to? Okay, ay dara.
Salmo 51 tudling 5 mga suking tigpaminaw, no? Aron pud ma-take note ninyo, tagad po ninyo mabasa inyong Biblia. Salmo kapitulo 51 tudling 5. Okay, dira. Dautan ako sukad ako mahimugso, og makasasala sukad ako ipanamkon. Unsa ko no mga suking tigpaminaw? Dautan ako sukad ako mahimugso, og makasasala sukad ako ipanamkon. Na, sukad pa ipanamkon day ko no, itawag nag makasasala. Kunya, mao lagi kung bata ka na, kastaguan ka, di man ka makaingon nga kining salaa, kanang aktual kay kanang laging batang napastaguan ka, di pa mo nakahimog sala ngayon kagalingon. Pero giklaro na nga naa na yun ang sala, napastaguan kan, muna gitawag na tog salang panulundon, original sin. Di mo do nga ang bata, kandidatos bunyag, kay na salang panulundon. Mga suking tigpaminaw, atong basaon ang laing tudling sa Biblia, no? Nga, laing pamatuod, no? Isaias kapitulo 48, tudling 8. Okay, atong basahon ni Isaias kapitulo 48 tudling 8. Okay. Wala kamo makadungog ni masayod sukad sa karaang panahon. Wala kamo magkabati. Kay nasayod ako nga magbudhi kamo. Ug sukad sa inyong pagkahimugso masupilon kamo. So, mga suking tigpaminaw, sukad pas paghimugso gali gitawag nagmasupilon. So di ka makaingon nga kanang batang masuso, walay kanang gitawag na tug original sin. Sa mga tudling nga itong gibasa, klaro kayo nga naana. Mauna nga, kung maunay basihan nga dunay sala ay bunyagan, so ang batang masuso kandidatos bunyag kay dunay original sin. Dili biya aktual ha? Kay lahi ng actual sin ng mga suking tigpaminaw. Nakaron, doon na ba'y mabasa, no? Litra por litra si Biblia nga. Doon na yung pagbunyag sa mga kabataan sa Biblia. Well, di kayong klaro, no? Mga suking tigpaminaw nga, mabasa yun mo litra por litra nga kanang mga batang masuso, gibunyagan. Pero, doon na kanang gitawag na tug masabot. Doon na kanang gitawag na tug masabot. Pananglit sa Buhat kapitulo 16 tudling 14 ngadto sa 15, no? Buhat 16 14 ngadto sa 15 nga nagbunyag og tibuok panimalay, no? Ato ning basahon, no? Buhat 16 tudling 14 ngadto sa 15 nga tibuok panimalay gibunyagan. Nya di ka makaingon nga walay batang masuso. Nga tong basahon 14 ngadto sa 15, no? Mga suking tigpaminaw. Buhat kining 16. Usa niadtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Thyatira, nga namaligyag panapton nga dagtong pula. Mahadlukon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya og ang tibuok panimalay. Mga suking tigpaminaw nagbunyag og tibuok panimalay, no? Ingon sa atong nabasa. Nya dili lang kay Buhat 16:14 ngadto sa 15. Nabagyo na sa Buhat kapitulo 16 tudling 31 ngadto sa 33 nga nagbunyag og tibuok panimalay. Di man ka makaingon nga walay batang masuso ana. No. Kay kung imong tanawon sa Jeremias 6:11 ngadto 12 kanang household o tibuok panimalay nagpasabot yun na sa tanang tao nga na yun sulod. Apil ang mga masuso. O tingali mo ingon ka nga, saan mo pagsiguro brad nga nagay masuso ato? Mubalos pugos pangutana, saan mo pagsiguro nga mga kita nga walay masuso ato? So parehas ratang duha, kung mayong ka nga, awa man to'y masusong bata, katong mga gibunyagan tibuok panimalay. Mubalos pugo, yun sa nimo pagsiguro nga walay batang masuso. So, mga suking tigpaminaw niya kaya piki na po datong oras napatay pahibalo. Muhangyo ko ninyo nga og may padayon na to ni, no? Kay naay pipila pa ka punto nga angay na tong masayran gyud may labot na niini. Mahitungod niya ng bunyag sa bata. Ato lang yung timanan nga
Wala gitay mabasa sa Biblia nga si Kristo ang mga apostol nanudlo nga ang mga batang masuso walay apil yas bunyag. No. Gani ato noong sabot no mga suking tigpaminaw nga apil sila kay nataptan sila ni anang gituwag natong salang panulundon, no. Wa pa ta mahuman ani. Okay, naghangyo ko ninyo yun, no? Ugma nga mapadayon mo sa pagpaminaw o sa dili pa ta hingpit magbulag-bulag karon sa kahanginan. Ay biya mo kalimot, no, sa atong Global Catholic Network kung EWTN. Na siya sa cable, no? Pangitalan ninyo unsa na siya nga channel kay depende man na sa inyong cable operator o asa nila gibutang ng atong Global Catholic Network kung EWTN, Eternal Word Television Network. Ug gunya mga suking tigpaminaw ang catholic.com pud sa internet, no, kung gusto mo tuon pagayo may labot nas mga katinawang katoliko pinagi sa internet, no, catholic.com. Ya doon na mo yung mga pangutana ni Veritas tres tuntulumanon ipadangat lang sa cellphone number 0918-5497065. Ang atong telephone number 212-6200. Yang atong PC number po, no? Kabi nagtaas-taas inyong mga text messages. Atong number sa PC 277-00-5786-811. Okay. Ato ning takupo, no? Nagiso sa kapag-ampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds, it is by forgiving that one is forgiven, it is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kining ubos niyong alagad sa mong tulamanon, the woman I love, Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas Puingon. Hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.